Mupatuman og mas higpit nga border restriction ang Dakbayan Sugbo sa mga nagikan sa ubang mga lalawigan, ilabi na sa marapit nga dunay daghang kaso sa COVID-19. Kawas sa RT-PCR test, giduso usab karon sa EUC. Ngadto sa batan sa mayor, ang paggamit sa antigen test sa tanang mga pasahero gikan sa ubang mga lalawigan nga muagi sa puerto sa syudad sa Sugbo. Kadtong dili mutuman, ipabalik ngadto sa ilang dapit nga gigikanan. Suma sa pangulo sa EUC Konsehal Joel Gaganera nga tinguhan ini nga mapugngan ang pagkuyanap sa virus. Nakatala karon og taas-taas nga kaso sa COVID-19 ang Cebu City. Apan di kuno angayang ikalarma sa nglit kontrolado pa man ang sitwasyon og aduna usay luag nga occupancy rate sa mga healthcare facility. And then we will be meeting with the different stakeholders there sa port area, shipping lines, coast guard, marina, and then upanalita na iabot gani mo dire nga wala mo yung mga necessary tests, then we will be forced to ipabalik mo, asa mo dapita.